Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, amin. Amulay itong Amahan, salamat Ginoo sa laing adlaw, panahon ni Minatag ka na mo, din ikaw na panayon sa imong pagpanalipod sa pamilya, sa mga anak, apo, o mga kaubanan sa community, o ang tibuok katilingban, labi na ang katilingban, mga Kristuhanon. Panangini kami Ginoo, niningamuang paghisgot-hisgot alang sa imong himaya. Kining tanan, magipangayo sa anak ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. May buntag, mga kaigsunan ko na kang Kristo Jesus sa atong mga kaigsunan nga nagsunod nini ato ang live o sa atong gitawag na itong YouTube channel. So atong mga pasalamat ngayon sa Diyos nga ato ang mga pasalamat sa atong Santo Papa nga naghatag ka na itong kadasig sa atong pagservisyo, pagalagad. Asa alang sab sa atong Sarpispo Subo, si Palma. Alang sa tanang mga kaparian, sa atong mga advisor. Labi na sa atong mga head sa sama sa Catholic Defender sa Asday Cebu. Pangaluhan Brad Adam Ampir. Advisor na ito, Brad Chuck Fernandez. Huwag sa atong Council of the Liti, na mo si Sister P. Barino. O sa tanan ng mga kaparian, labi na din sa Paris, kaparian sa Mabulo, na pinuluhan ni Padre Bini, tao, huwag sa iyang kaabag, sila si Monsignor Rinrin, niya Renato Rinrin, Renato, niya si Father, atong team member, si Father Marlito, niya si Father Fat, o sa kaabang ng mga pare o sa atong mga kubispuhan, labi na si Bishop Taklan Monsignor Casarin, atong resident priest Monsignor Casarin din sa atong parokya si Joseph, o sa tanang mga pare, no? So din may angay na to nga daigon pasalamatan ng Diyos. Salamat sab sa tanan nga nagtanawan atong live. Atong hisgutan maigsuon ining usa sa mga topic nga para na ko nindot biasa. Naghisgot kini sa gaingon din he. God how reveal himself, it is the source of our faith. Siya gyud ang tinubdan sa atong pagtuo. Maigsuon kay ang tao nagtuo ta sa Dios tungod na siya ang grasya nga atong nangkon mudawat nga kita muilata sa Dios. Maigsuon. Ug diha nga atong aging Sabado ang Ebanghelyo na to nagdayeg sa mga Pariseo ug Saduceo ug sa mga tutudlo sa balaod. Apan karon ang Ebanghelyo ron sumpay man niadtong Sabado sa Mateo 23 matuon ng 12. Nya karon sa Mateo 23 gyapon 13 ngadto sa 22. So dinhi saway si Ginoo ang mga tigpakaron ingnon nga mga wa manuon niya. Nya labi na nga nagtuo kuno ay si Dios pero wa pud buhata. So muna ay chon no nya padayon ta dinhi sa atong paghisgot nining how to reveal himself it is the source of our faith. So gisgutan diha ning pagtuo nato sa Exodus 33:7 ngadto sa 34 nga Ginoo mitubag, pakit-on ko ikaw sa akong pagkamaayo o sa akong ngalan nga mao si Yahweh or our God. So mao ka na ang iskutan sa Exodo, no? Mga Exodon nya dinha sa atong paghimaya ngadto sa Dios. So dako manginahog kalambigitan nya na kay magdayeg man ita sa mga tao nga paranglitan sa mga artista, sa mga tao nga ilado, sa mga tao nga langdon, magdayeg man ta sa Ginoo. Awa sa mga tao, niya na, kini pagkangaiya sa Dios, ug ang katauhan sa Dios dili na to daigon og pasalamatan. So usa na sa mga butang angay na tong pasalamatan. So diha sa Salmo 103 versikulo 6 ngadto sa 13, naghukom ang Ginoo
dapig sa mga kanang tinugdaog o maghatagan niya silag kana bang hustisya. Ang Ginoo mulaban nato diya sa hustisya alang sa pagtunhay alang sa balaod maigsoon. Ugon niya diya sa Gospel gihapon ni Mateo niya naghisgot kini dinhi og may tungod sa kanaang unya mibiya si Jesus o sa Mateo 13:36-43 ngining balaya kanabang miyato siya mibiya si Jesus o miyato siya sa o misulod sa usa ka balay. So iyang gi adto gigsir siya niadtong maong tao iyang gi kuan isgutan o giduol ng mga tao. So mausad da sa tong kanang gitawag og catechesis of the Holy Father speak na sa gisulpe mahitungod niya ini na mga butanga. How God reveals himself source of our faith. Nana si Episo 1 versikulo 9. Nagipadayag sa Dios kanato ang tinago nga laraw inigabot sa hustong panahon. Buong nga si Kristo mao gyuto ang natago ang laraw nana sa Dios kung nagpaila ka na ito. So, diya sa Pisugya Pundos 18 na pinagi kang Kristo itang tanan hudiyo, dili hudiyo kanang maka kanabang makapaduol na ta ngadto sa itong samahan diha sa usah ka espiritu. So muna nga pinagi sa anak ug sa Espiritu Santo ma pangayo o makapangayo kita ngadto sa amahan. Diya sa 1 Pedro 1:4 gisgutan sa diha nining pagi ha iya kitang ihatagan og bilih og bililhon nga kasa sa atong pagtuo ngadto kang Kristo maigsoon. So din ha diay pinagi kang Kristo sa iyang simbahan matagaan na itong bili ang atong pagtuo ngadto sa Diyos maigsoon. So sana sa atong kinahanglan maigsoon so mo na igisikutan diha nining Kolosas 1:15 si Kristo mao ang makita nga dagway sa usak nga mausak kita usa kita diya sa Diyos. Kay si Kristo man ang dagway sa Diyos nga makita nato nga wa nato makiti kung sa Espiritu Santo mga igsoon. So mao na isa sa atong mga inyong tanga mga butang nga angay natong yung luman mga igsoon. Ugalang ka nato alang sa hari nga walay katapusan 1 Timoteo 1:17 mga igsoon. So dinhi makita po nato nga kinsa man ing hari mao si Kristo ang hari ino nagisultihan isisgutan ni San Pablo sa iyang suwat dito sa taga Timothy ni Timoteo. Exodus 33 niya bersikulo 11 kanang ang Ginoo mipakita kang Moises sa iyang pagkigsulti nato dinhi sa may tumakita ron sa Ginoo kung panahuna unas tanan makita nato sa Ginoo mo nang presensya niya diya sa simbahan. Unya, presensya diya sa Eucharist na makita na to o sa mga sakramental nga butang nga igsoon. So, mo ko na usa sa mga butang nga atong nga makita nga igsoon. O ipakita kita sa Diyos niya na mga igsoon. Nya, dini sa mawag hapon nga San Juan
nya 15 14 atus 15 nga das pagtuman nato sa iyang mga sugo, makita po nato ang Ginoo nya diya sa iyang gugma. Makita nato siya sa pag-igugma nato sa atong isigkatao, maigsoon. Kaya din higod ang Ginoo kita iyang higala. Naghatag siya kanato o dugang ka kana pagpanalipod nato, maigsoon. Kaya karong panahon na daghay na higala nato ang nawa na na karon nakalit na gawa niya, di nato makita, maigsoon. So muna siya, maigsoon natong angay natong mapamlandong, maigsoon. Ini nga kung iro sa mukhaan kayo. So, din na to. Kita, maigsoon. Na, bunal lang. So, dahil ito, maigsoon, pag-isigot kayo, ini nga kung iro rin sa mukhaan. Diyan sa Barok 3:38 na sukad nyadtong panahon na ang kalainan o kaalam ni pakita sa kalibutan nga sama nga ang Diyos suga o sa iyang mga sugo din his kalibutan. So muna ito nga basa da sa Baro 4:3 niya Ngatus 48, Ngatus 41, Barok 3:38, Ngatus 4, Kapitulo 1, Maigsoon. Nag-ingon din nga, the way of now knowing dogmatic and constitution kanang mga pagiha, Maigsoon. Dogma sa constitution of kanang pagpahinumdum nato sa iyang mga balaod alang sa pagtuo nato, mga igsoon. So din na sa Roma 1:20 na makita ang iyang makita nga iha ang gahum sa katapusan mga adlaw. Din yung karong panahon na alang sa wa magtuo sa Diyos, muyon silang wala Diyos. Pero para ka nato nga matuohon ang Diyos may lambigit kanato mo apil sa ato sama sa mga kabalaka sa atong kahadlok o uban pa. Ang Diyos mo apil niya siyasad ang magpanalipod nato samtang kita nagpaabot sa paglaom. So, kini panahon na kini nga to ang mga panghitabo, may panahon ra gyud siyang malurang o mapuy-puy, mga igsoon. Sa ato pa, adunay kuha ng Ginoo nga kining pagiha mahunong ra nining tanan. So ang planos Ginoo o ang paagi niya alang man sa tanan sa San Juan 1:3 na pinaagi kaniya gibuhat sa Diyos ang tanan. Sa ato pa, diha makita na to ang tanan paagi sa Ginoo bilang kabubuton. So mo nang gitawag na to God how reveal himself at the source of our faith. Diya sa atong pagtuo. Salamat sa watching na to ni Jewel Palad sa asan ni si Brad Jewel mag-stay. So, salamat Brad o sa tanang nag-watching na to, no? Padayon ta maigsoon pag-hisgot diya sa episode 9 nagipadayag sa Diyos uno sa Roma 1:19 mahitungod sa Diyos walay natago ngadto sa tao. The way of faith, maigsoon. Nga ang Diyos walay gitago alang sa tao diha sa atong pagtuo ug agianan nato sa atong pagtuo, maigsoon. Palanglitan diha sa mga sakramento kanang gitawag na tug 7 sakrament. Makita nato nga kini agianan sa grasya ngadto sa Diyos, maigsoon. So, muna nga way tao, bisan pa man dito sa mga native or sa mga tribu nga wala makaila o Ginoo sila, pero diha silang konsensya o sa ilang huna-huna makahuna-huna sila nga naay above all beings, naay labaw nga mga butang na di nato maabot sa atong huna-huna, maigsoon.
apan na ay magbubuhat. Pareha ko ng adlaw ko. Nga o kanang adlaw ubak pagi nag-atimana na tungod sa gidugayon. Posible nang mapaong or kanang mawad ano kaya. Kay matod pas mga scientist nagingon man nga sa 1 second ang adlaw mukaon og puthaw nga 10,000 kilos. Nya tiaw po ng dugaya. Salamat brad. Padayon ta brad sa ato mga pagtulunan brad. Mga panudlo sa simbahan. Mga manang doktrina. Mga manang doktrina sa simbahan. O mga doktrina sa simbahan mga igsoon. Pagkadaghana nga Katoliko wa biya masayon unsa ning doktrina. Panudlo na simbahan. Mga pagtulunan sa simbahan nga angay na itong paghaptan mga igsoon. So, muna, mga igsoon, itawag na dyan sa episo 9, nagipadayag na si Diyos ngadto sa tanang tinago ang iyang pagkasiya. E kanyang tugyod, ang mga tao, kung mapatatuluis mga katsila, huwag ito'y gigabang kaagad, huwag ito'y kahibalo, nga mo kini mga pagtulunan, kini mga sakramento, huwag ito'y kahibawa na. Yan na. Pero pagtudlo na, pinagi sa simbahan, nagipadayag na ang pagtulunan, makita na to nga, mao ka na ang tinuod nagipadayag sa Ginoo mga pagtulunan sa simbahan. Na matoy sinultian ni Atty. Bacalso ngayon nga, kinindoktrina simbahan Katoliko, maliso pa yung bukos kawayan. Sa ato ba, unsa ka ligon ba? Unsa ka reality? Nini. So, munang rebel himself is the source of faith. Kaya nga itong pagtuo, may iso hindi man kay mutuo lata igora, kundi li ato mambuhaton, Santiago 2:19 man na, ang pagtuo nga walay buhat patay. Santiago 2:24 man na, nga ang pagtuo patay kung wa siya buhat. So, muna, may iso. Episode 2:10, nga ang pagtuo, kubanan o buhat, may iso. So, muna, may iso. Nagkinahanglan tanyan. So, acceptan to all, kanabang respond to reveal the truth the only by keeping these things before our eyes. Can we understand what faith truly is that content of experience? I believe in help. Is if it is presence to see that faith continues accepting by the truth that God has revealed. Mao na ang simbahan Katoliko mga igsoon kay mao man igoy sumpay sa revelation. So ang revelation sa simbahan Katoliko mo ini sumpay nga successor meaning pagpanudlo sa simbahan Katoliko mga igsoon. So, muna ito makita mga igsoon, unsa gyud ka dako ang gugma sa Dios dinhi sa iyang pagpakita kanato mga igsoon. So dinhi makita nato nga ang atong pagtuo patay kung wa kutay buhat. So ang atong pagtuo kinahanglan atong yung huptan ug ato yung panudlo. Mao man ang simbahan. Kadaghang doktrina simbahan nga angay na tumahibaluan. Kadaghang mga pagtulunan sa simbahan ug angay sa gitudlo. Usahay, mao man ay kulang na to. Nga namiya ta sa pagkatuliko. Apan wa ta masayod nining tanan. Mao tong akong gisgutan kagahapon nga outside of the Catholic Church no salvation. Nga naman kay ang simbahan God nagpasidaan ni atong mga Katoliko nga mangundang mamiya o sa mga tao nga nangguwa sa Katoliko o labi na namiya sa pagkakatoliko mga igsoon. So wa na exempted. So buot na ipasabot sa Ginoo nga ang iyang simbahan matinud-anon o maalagaron alang sa tanan. So din eh, itong gamay nga paghisgot-hisgot mga igsoon, salamat na sa nananaw na to sa atong mga watching, salamat sa iyong pagpadayo ni ini, niya itong pagpanudlo sa mga doktrina. So, na ito yung mga
daghang iskutanan. So, sana sa mga butang angay na to buktan. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, amen. Among langitong amahan, salamat sa imong maminsahe, nining adlawa, nining buntaga karon, pista ni San Usaka Santa. Ah, salamat ta. Kami Ginoo sa imong pagpanalipod, ipadayon, o pagpanalangin sa mga grasya na buot na mong kabuton. Kinitanan, ipangayo, pinagi ni Kristo, ban sa Espiritu Santo, o sa lamdag sa panabang sa mahal ng Birhen sa pag-ampo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dagang salamat sa sunod pohon ayaw si Piyata.